Kamusta mga kasama? Karungtak na atong panalaminan ang pulong sa Ginoo sa Galatia 2, versikulo 20 ngadto sa 21. Namatay ako kauban ni Kristo sa krus. Dili na ako ang nagakinabuhi karon, kundi si Kristo na ang nagakinabuhi kanako. Ug kining kinabuhi nga akong gikinabuhi karon mao ang resulta sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug naghalad sa iyang kinabuhi alang kanako. Wala ko gipakawalay pulos ang kaluoy sa Ginoo. Kay kun ang pagtuman sa kasuguan mao ang pamaagi nga pakamatarungon sa Dios ang tawo, nan walay kapuslanan ang kamatayon sa Dios. Mga kasama, kanunay tang hinumduman nga kita gipakamatyan na ni Hesukristo ug ato nang nadawat ang unmerited favor gikan kaniya pinaagi sa atong pagtuo. Ang atong mga maayong buhat dili maoy makaluwas kanato, kundi ang pagdawat kay Kristo isip atong Ginoo og manluluwas. Only God is good and perfect apan gigrasyahan kita niya. Hinungdan nga makaantigo kita sa paghinulsol ug nga makalahutay kita sa pagsunod sa iyang mga pulong. Busa, let us allow God to take control sa atong mga kinabuhi. Usbon ko, dili kita kundi siya na ang magbuot sa kinabuhi ta. Kini si Radyo Man Juna Sumbito. God bless and shalom.